Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Kaigsunan atong hinulsulan ang atong mga kasalanan. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining sakripisyo sa santos nga misa uban sa mga intensyon nga gipadala karon. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa kuda ko uyamot sa hunahuna, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong lakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga anghelo mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Magampo kita. O Diyos nga magkagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga bulaton sa Kurisma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, ug tuduy kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Unya ang Dios miingon kang Noe ug sa iyang mga anak. Himuon ko na karon ang akong kasabutan tali kaninyo ug kanako ug sa inyong mga kaliwat. Ingon man sa tanang binuhat nga buhi uban kaninyo ang mga langgam, mga kahayupan, o mga ihalas nga mga mananap, tanan gayud nga nanggawas sa arka. Himuon ko ang akong kasabutan, tali kaninyo o kanako. Isaad ko nga dili ko na gayud puuhon, pinaagi sa lunok ang tanang binuhat nga buhi. Dili na gayud laglagon ang kalibutan, pinaagi sa lunok. Ug ang Dios miingon, agig timaan sa walay katapusang kasabutan nga akong gihimo tali kanako ug kaninyo, ingon man sa tanang mananap, palutawon ko ang akong bangaw diha sa kapanganuran. Timaan kini sa kasabutan tali kanako ug sa kalibutan. Kung tigumon ko na gani ang mga panganod diha sa langit o makita diha niini ang bangaw, hinumduman ko ang akong gisaad kaninyo o sa tanang mananap nga dili ko na gayod laglagon pinaagig lunok ang tanang binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ipailaban ako, Ginoo,
gugma o kamatuoran. Alang kanila nga nagawantay sa iyong kasabutan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala ka nato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao, apan gibanhaw ingon nga espiritu, ug sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya ug nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios, samtang siya mapailubon nga nagulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. Walo lamang katao ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios, gikan sa usa ka maayong konsyensa. Ang bunyag nagluwas kaninyo, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo, nga miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios, naghari sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Jesus. Sa pagtuman sa imong mahal na kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Diha-diha, gipaadto si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan. Ug nagpabilin siya didto sa 40 kaadlaw, ug gitintal si Jesus didto sa yawa. Didto may mga ihalas nga mga mananap, apan may mga anghel
nga miatiman kang Hesus. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Hesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Ug miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, Kristo. Mga kaigsuunan diha ni Kristo, maayong gabii kaninyong tanan. Bisugod na kita sa Katoliko na simbahan sa tibuok kalibutan sa 40 kaadlaw nga pagpangandam sa dili pa ang Semana Santa ug karong adlawa sa ugma Domingo, mao ang unang Domingo niining 40 kaadlaw nga pagpangandam o manang gitawag og Kuwaresma. Ug sulod niining Kuwaresma, anaa ang mga buluhaton. Buluhaton alang sa pagtan-aw, paglimpyo sa atong kaugalingon aron kita magmadaugon sa tintasyon. Unya, magmalinawon. Now, nganong 40 manggyud? 40 kaadlaw. Unsa may naa nang 40? Mingon dayon ang mga magtiayon, life begins at 40. Unya, kung 40 na, doon na ko'y daghang mga kausaban sa ilahang pagsabot o pagtanaw sa kinabuhi, labi na sa pamilya o sa mga bata. Okay, mga bata, doon na mga prinsipyo ng ilaha. Doon na po sila'y kinabuhi ng ilang panganduyon. O inihigayon na, mingon na yun, doon na'y crisis nga mutunga sa managtiayon. Manaingon, 40 nagsugod og ka. Unsa ba? Ang ilahang nagkalawom ang ilahang relasyon o nisugod ang unsa ba? Unfaithfulness. Life begins at 40. Now, di na mo'y kong punto. Ang punto na ko, nganong 40? No? Sa unang pagbasa, naghisgot og lunok og ang mga tao ang higisgutan, si Noe og ang iyang mga anak. Og nining higayuna, si Noe og ang iyang pamilya, mao'y nakit-an sa Dios nga nagpabilin nga moila sa iyaha. Miingon ang Dios, grabe na gyud kabadlungon ang mga tao nga akong gibuhat. Dili na gid sila mapatuo nako. Magtuma na gid sila sa ilang garbo. Akong wad-on ang akong gibuhat dinis kalibutan. Ako silang wagtangon kay siya may magbuot sa magud nako. Sa akong paginhawa karon siya'y magbuot. Ug pagkakita niya ni Noe, iyang giingnan Noe, nakita ko nga mitahod ka kanako. Miila ka kanako, misimba ka. Karon paghimo ini, paghimo ana, buhata na kay 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Dunay ulan o mutubo ang tubig, mga hanaw ang matag binuhat in the face of the earth, mga hanaw. 40 kaadlaw. So, dunay significance ang 40 gikan sa point of view sa Dios o sa iyang katawhan. O gituman ni Noe, gituman kini niya. Unya karon na pod sa Ebanghelyo, 40 kaadlaw sa Jesus gisulayan dito sa kamingawan, gitintal siya sa kamingawan. No? Unya inigamatay po nato, diha kuhaan nato kanang yung kurintahan 40 days after namatay. Then magsaulog tungod kay 40 days ang kalag dinhi sa yuta nga dibuwag sa lawas. Muadto siya sa mga tao nga iyang mga kaila, miingon din siya, mabiya nako dinhi. Ug muadto nako didto
makigatubang. Iampo ko. 40 kaadlaw gikan sa iyang pagbuwag sa iyang lawas. Now, 40 kaadlaw karong tuiga sa atong pagsulod niini Semana Santa, ang pinakasentro sa pagtuong Katoliko mao ang cross ni Kristo. O ang pag-abot niya sa krus, murag dunay drama. Dunay drama. Munang kaning Semana Santa, puwerting balaana. Puwerting importantiha sa ato nga pagsabot o pagpailob sa atong kaugalingon nga musulod, nga sa atong sulod sa kaugalingon nga na ang tintasyon magsugod sa ilahom. Nga dayon sa atong isikataw. Munang maingwida, Ginoong Hesus, tabangi itaon ako pagpasaan nining krus. Kay ni adinhi sa krus ang kaluwasan. Munang 40 kaadlaw ang pagpangandam niini. Unsay buhaton sa 40 kaadlaw? Sa kong giingon, naa dito ang masubsob nga pagampo o ang pagpanghatag sa atong isigataw sa atong nadawat nga panalangin. Kay kining pagkamanghihatagon, mahimo din siyang bugat o bili sa pagbayad sa atong kasalanan. Munaingon, almsgiving. Kung ikaw nang hatag, dili na ko paibawon ang akong mga higala sa maong paghatag o nagbuhat og maayo, dili na ko ipaibaw sa mga tao. Kay ang pagbuhat sa ingon, dako kayo siya og bili. Kung buhaton kini, pangbayad-bayad sa atong utang nga napundo sa ningaging tuig ug hantud karon. Nya dayon ang disiplina nga gitawag og puasa. Abstinensya, disiplina sa atong senses. So, sulod nining 40 kaadlaw. Tungod kay moatubang kita sa atong gikasabot nga mao sa Jesus ang Dios. Now, nisulod kita nining 40 kaadlaw og sulod nining 40 kaadlaw niya ang disiplina, pagampo o panghatag, tungod kay doon na kita'y kasabot sa sinugdanan o miingwita Ginoong Diyos, kung imo lang ikong tabangan, makalapos lang iko aning problema ha, mauni akong buhaton o miingon ang Diyos, tabangan ko gayod ikaw, dili tay kapat yun sa ingon anang kahimtang. Dili ko na pat yun ang akong katawhan, pinaagi sa lunok, miingon ang unang pagbasa, doon ay sabot mo nang ang kasabutan sa Ginoo, tali sa tao, mahimo siyang gugma o kamatuuran, gugma o tinuod kayon. Kanila nga misubay sa iyang kasabutan. O nang dunay covenant, sama sa bana o asawa, dunay sila kasabutan, sama sa estudyante o sa eskulahan, dunay sila kasabutan, bubayad ang estudyante, buhatag o grado ang eskulahan. Doon ay kasabutan. Doon ay mga conditions. Karon ang kasabutan nga atong gi, atubang karon diin doon na kita'y mga kalapasan. Ang kasabutan, mingon ng Diyos, ikaw, ako, gayod, nga timanon, pero ilha lang po ko nga imuhang Diyos sa tibuok imong kinabuhi. Ayaw kong pulihi, kay dili ko gud ikaw patyon. Labanan ko gayud ikaw hangtod sa katangturan. So mo kini ang saan sa Dios nga sa tao o gidawat usab sa tao? Ni ang tao nahimo siyang nahagbong sa makadaghan pero gitagaan siya og tsansa. Og mao kini karon tuiga kay buhi pa man ta sugod tagatubang nining atong mga kahagbungan, kahagbong, no? Mga failings, mga failures nato sa relationship sa Dios o sa ising katao. Munang sa atong sakripisyo sulod sa 40 kaadlaw, maghilom, aninahon ang ilawom, niya usisahon, ila-ilahon ang atong weaknesses o ang atong kusog. Munang giingon sa bang tao, tanawon o aninahon ang animal nga niya sa sulod. O tanawon po ang anghel nga niya sa atong sulod. Aron sa atong pagdiskubre sa atong kusog,
atong ma-maximize. Yeah, pag ila-ila sa atong kanibang weaknesses na to sa ilang bagarbo, restlessness tungod sa atong passions, o sa atong pagkamadudahon, dili kay mo tuo sa mga sahaad, sa mga, sa Dios o sa mga taong maayo, para pag makaguba. Pero kung ato lagi ni siyang matanaw, sulod ni ning 40 kaadlaw, ato siyang ma-minimize. Ato siyang makontrolar. Niya, musud ta sa lain na pong mga hitabo sa itong kinabuhi, sulod ni tuiga. Niya, mingin ta, maumani weakness na ako, di ina-fail ko sa akong kasabutan, garbo, daw, di ko kapugong sa ako ang kailibgon, maumani, namingon din ko, tabangi intahong ko ninyo, ayaw ko ninyo o tagae nining maong kahimtang tungod kay madagig ko. Iyana. No? Sa laing bahin pod, mauni ang akong kusog. Ni ako din himudaog, pangitaon ko ni, at tuon ko ni. Sa simbahan, mga kalihukan sa simbahan, at tumang ko dito maligon, muapil ko dito. Meaning nakahibaw, meaning knowing oneself, pag ila-ila sa kaugalingon, mura sa duol sa kadaugan, kung muabot ang tentasyon. Maningon, nianapod ang tentasyon, nianapod. Tabang yaragog ko, ayaragog ko, ubanik ko. Meaning, manghangyo, isip pagpangandam, tungod kay akong nailhan o nalantawan. So, mga iksuon ko, niining atong pagsulod sa kwarisma, diin miapil kita sa pagbuhat sa kadaugan, pagpangandam sa atong kaugadaugan, nga gisugdan sa Dios, ato kini siyang sirisuhon kay basin baya, wala tamasuhito, unsay mahitabo, inigtuyok na, sunod bulan, sunod tuig sa itong kinabuhi. No? O niya, dayon, makatabang-tabang puta sa oban. Dili ka ita mahimong bugat nila, kung dili mahimong puta gaan-gaan kanila, labi na diha membro sa pamilya. No? Gaan-gaan ta, di ka ayo ta, bugat na doon. Or kita pod, kita na nooy, mupasan pod, niya itong nagpabugat, niya mapailubon. Mapailubon. So mga bunga kini, nining atong pagpamalandong o pagsuod nining atong kalihukan sa simbahang Katoliko sa liturihkanhong kanang kalendaryo sa atong simbahan, din importante gayod kaayo natagaan o gibugaton kining maong kahimtang sa atong kinabuhing Kristohanon. So hinaot unta, makasulugtan ni ining mga buluhaton, diin wala nagpugos na to. Buluhaton pagdisiplina, puasa, abstinensya, kay nakasabot. Nakasabot para asa kini. Nining pag-ampo o niiniusab na almsgiving. Manggihunahunaon sa isig kataw. Nakasabot o niya makapahimuot sa Dios. O ako po mismo na himuot nga nagbuhat niini. Yeah? Timaan sa pagtubo, timaan sa paghingkod, sa pagtuo na Katoliko. Ang uban ka na to, karon tigulang na. Ang uban batanon pa, ang uban masakiton, ang uban mahadlukon, mahangawahon. So nagsagol ang atong giatubang karon og niya kahimtang. Pero magtinabangay, pinaagi ni ining ato ang mga buhat sa pagtuo, paglaom o paghigugma sa Dios o sa isig katao. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, yung anak kabugtong ang ino nato. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, gianak siya ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gulubong, mikunsan siya sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios amahan, gamhanan sa tanan, ikan din tumubalik siya ang bugukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Mamatay gayod ang atong lawas,
pero gipahibaw ta aron ta makapangandam. Naluya na ang uban, pero gitagaan kitag tsansa aron makapangandam, bunangup kita ug buhangyo kaniya. Ug sa matag pangamuyo, mungyon kita, nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mupadayon sa pagwali, mahitungod sa pagtuo ug paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Nagabuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, mahibalo nga ang Dios naghatag niining kalibutana sa iyang kasabutan, nga mao ang kalinaw ug kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Nagabuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga natapta niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Nga si Kristo magdala sa atong mga nangamatay nga mga igsoon, ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, dungga kami. Amahan, ania kami, masaligon, nga imo kaming pamation, pinaagi sa bag-o, ug walay katapusang kasabutan sa imong pinanggang anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pangigsuon pagampo kamo aron kinatong halad sa sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan gamhanan sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa day pagmaya siyang ngalan alang sa kabuslanan sa tubagyang santos nga simban. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad niining mga gasa nga pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwaresma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Hawan ang ibayaw mo rin, Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayog matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o gamahanan sa tanan. Ang ayog matarong gayon nga magpasalamat minimo kanunay o sa tanang dapit, pinaagi ni Hesus Kristo ang among Ginoo. Kaysa matag tuig, nag-awhag ka kanamo sa paglimpyo sa among kasing-kasing o sa pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pagampo namo nga labing mainiton o sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy diha sa pagtinabangay nga labing madasigon, ingon man sa pag-apil namo sa mga misteryo
nga nagpakataw ka namo pag-usab? Makadangat unta kami sa kapuno sa imong panalangin nga ila sa mga anak sa Dios. Ugbusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santo, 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 sa Ginoo, Diyos ato. Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pain. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tananog kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, di pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginoom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ug tunhay nga kasambutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, diinigpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayon, nga matubang o malagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo Jesus, magkaiusa, diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga matuuhon, lukop sa tibuok kalibutan nga mao ang simbahan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose ang among obispo, tanang obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi sab ang among mga kaubang nangamatay na. Malaumon nga sila, tagaan mo sa pasaylo. Ug dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Ug kaluy-i kaming tanan, himo aming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang bana. Uban sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong mga sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daigon, amo ikawng himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo ang imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa mahan nga pasayloon ang atong mga sala
ug daduon kita niyang makapasaylo kanilang nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok ug kagubot, kay ang sala magdala og kasamok ug kagubot. Mahilayo unta kami niini samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahamugang maya hantud sa kanturan. Ginoo Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ang timaan sa pag-inig suunay panagdayeg. Si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit ngadto sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay ang kalawat kanimo, apan ikulong lamang o bumaayo ko. Yeah.
sa inukang pasaylon. Dawatakini sa magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga makadasig sa among pagtuo, ug nakahatag ka namo sa paglaom, ug makalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-on unta kami sa pagpangandoy gayod kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O Dios among amahan, bidangup kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na o mga kinabuhi. Nangamuyo kami, nga imong giyahan ang mga tao, nga gitugyanan sa pagpangita o tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panlawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, uban sa kamaayo o kamaluluyon. Nagaampo kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga mahibalik sila sa dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima nila. Ihatag ang dayon nga pahulay kanila nga mitaliwana. At agi kami sa imong panalangin ining panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginhanglan. Nangaliw po kami nga sumpuon na nimo ang paghuyanap ining maong virus. Sa ingon mahanaw usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo, pinaagi kang Hesukristo ang among Ginoo, og imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, dagadangup kami, ayaw tamaya ang among pangaliya, inunungaluwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon o bulahen nga Birhen. Amen. Mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Yan po kami. San Jose. Yan po kami. San Rafael Arcangel. Yan po kami. San Roque. Yan po kami. San Lorenzo Ruiz. Yan po kami. San Pedro Calungsod. Yan po kami. Manglingkod palihog alang sa pahibalo.
May gabi kayong tanan, announcements. Ang second collection karong Domingo, gimando sa atong Arcidiocese, agyo pagsaulog sa National Migrant Sunday. Ihatag ang kolekta alang sa apostolado, alang sa mga migrante. Agyo pagsaulog sa 500 years of Christianity o sa 500th anniversary of the first baptism. Ang parokya sa Mabulo, upahigayon unya sa Abel City o pre-baptism, libre nga pagpamunyag, alang sa mga bata sa bisan unsang pangidaron, hangtod sa edad nga 13 anyos. Giyawag ang tanan nga magpabilin nga musunod kanunay sa mga health and safety protocols, sama sa social distancing o sa mandatory nga pagsulob kanunay sa face mask o face shield sulod sa simbahan. Dili kita mubalik pag-agi sa center aisle, human sa communion o sa paggawas human sa misa. Ang mga selebrasyon sa sakramento sulod sa simbahan o sa kapilya balaan, atong ipakita ang pagtahod o pagrespeto, pinaagi sa pagsapot sa desente o angay nga sinuluban, labi na sa santos nga misa sa bunyag, sa kasal o uban pa. Ang mababay, dili magsulob o maong pants. Ang mga lalaki, dili magsulob o short pants. Sa matagtambong sa misa, siguruha pag-turn off sa tanang electronic gadgets, aron dili kita makabalda sa mampuon o balaang sakripisyo. Panahon sa pangalawat, kinanglan walay gibitbit o gigunitan ang imong mga kamot. Ito'y hadkining ang imong mga wala, ang imong wala nga kamot, gisangga sa tuong kamot. Nga samtang ang imong gisundan nagkalawat pa, ikaw pwede mo yukbo sa pagluhod. Niguman imo dawat sa lawas ni Kristo, mula kang kapakilid aron ihungit o kaunon ang lawas ni Kristo. Humanog ungit, tanawa balik imong wala nga kamot, basin na pa'y tipaka nga nahibilin. Punita o kauna, niya balik nakasalingkuranan. Dagang salamat ang nagpaybalo, ang timo pastor sa St. Joseph, the Patriarch Parish, Mabulo. Panginuman na kaninyo, manausap kanimo. Panalanginan kamo sa makagahong mga Diyos, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang sakripisyo, mga halakaw kita diha sa kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Solomon atong hopayon ang ilang kagoon sa gugma ang tanan mag-iusa muda na sa dalang mangitkit ang sa kaluwasan atong subayon bisan og malisod.